Ebanghelyo karon nga human na bilanggo si Juan ang atong Ginoong Hesukristo misugod sa iyahang trabaho, ang iyang misyon sa kalibutan sa pagsangyaw sa maayong balita. O gani sa unang parte sa Ebanghelyo, si Propeta Isaías, natuman ang gitag na ni Propeta Isaías nga kining mga lugar nga giadtuan ni Jesus makabaton o makakita sa kahayag kay gumikan sila nga naa sa kangit-ngit sa ilang mga binuhatan. Mga igsuon, ang atong sala mao gyud ang naghatag og kangit-ngit sa atong kinabuhi. Ang atong mga binuhatan ning kalibutana nga wala mahaom o wala mahiuyon sa kabubuton ug kasuguan sa Dios, mao kini maghatag kanatong kangit-ngit. Number 1 mao gyud ang sala. Ikaduha, ang maghatag usab kanatong kangit-ngit sa atong kinabuhi mao ang kalisod, mga pagsulay, mga problema sa kinabuhi. Apan dili kita angay mawadan sa paglaom kay ang Dios ana kanato nga mo'y maghatag kanatong kahayag. Magdala kanato ngadto sa kahayag gikan sa kangit-ngit. Kana kun andam o abli atong kaugalingon sa pag-uban ngadto sa Dios. Kun abli atong kaugalingon sa pagbiya sa kangit-ngit ug magpahayag uban sa Dios. Dili man sayop o dili man sayop ang pagdala sa atong mga gikinahanglan ngadto sa Ginoo, ang atong mga pagampo ngadto sa Ginoo, ang atong gikinahanglan sa atong adlaw nga pagkinabuhi. Apan kun ang atong pagampo ngadto sa Dios sama lamang sa mga tawo nga na-curious ni Jesus ug nangadto kaniya aron sila mamaayo sila mga sakit, nan kung ingon ana mga atong kinaiya, kung ingon ana atong inampuan, then dili pa kita abli ngadto sa Ginoo. Ang atuang kinabuhi dili pa abli diha sa tinuod nga kahayag. Ang mga tawo nga nangadto kang Hesus, iyang gipang-ayo sa mga sakit, ipagawas ang mga yawa silang kinabuhi, ug misunod sila kang Hesukristo. Usahay hindi asang tatag sa kinabuhi, makahinumdum lamang kita sa Dios kung maglisod na ta. Makahinumdum lamang kita sa Ginoo kung doon natin ipang bati-bati kung nagproblema na ta sa tong kinabuhi. Apan kung anaa kita sa kalipay, unsa kaha kung mahinumduman pa ba nato ang Ginoo? Kung anaa kita sa kalipay, unsa kaha kung makahinumdum kita pagpasalamat ngadto sa Dios sa mga maayong butang nga gihatag kanato, sa mga grasya nga gipatagamtam kanato. Ug mao kini ang angay natong pamalandungan sa tagsatag sa kaugalingon. Ato bagayong gidawat si Jesus sa atong tagsatag sa kinabuhi. Ato bagayong gipakataw si Jesus diya sa atong tagsatag sa kasing-kasing. Kay kung anaa si Jesus sa atong kasing-kasing, kung naa si Kristo sa atong kinabuhi, matag adlaw kanunay kitang mapasalamaton ngadto kaniya. Dili lang sa panahon nga kita nagkalisod mudangop ngadto kaniya, apan sa panahon nga kita nagmalipayon mudangop gihapon kita ngadto kaniya. Kay mituo man kita nga naa siya kanunay sa atong kinabuhi nga nag-uban-uban nga maghatag kanato og kahayag, maglamdag kanato sa dalan atong gilaktan matag adlaw ug mag-iway kanato sa kangit-ngit. Una mga igsuon sa tuang padayon sa pagpanikaysikan ining kinabuhia, makasinati makitag maayo o dili maayo, ipatigbabaw gihapon nato si Kristo. Dili kita mawad-an sa paglaom tungod kay siya mao atong kahayag. Kung unsa man ang atuang nasinati karon, kung unsa man ang mga problema nga atuang gihambin karon nga naghatag og kangit-ngit sa atong kinabuhi, dangop kang Kristo. Kay siya ang atong kahayag. Maghatag sa kanatong kahayag, maglamdag sa kanato aron kita makapadayon diya sa atong paglakat sa matarong nga dalan. Paharion ta ang Dios sa atong kinabuhi. Dawaton ta Ginoo sa atong kasing-kasing. Ablihan ta ang atong kaugalingon aron makasulod si Kristo nga mao ang kahayag sa mangiob natong kinabuhi. Hinaot pa unta.